Espolarium, Pepsi Paloma. Kabalo ka ani ba? Kana bitong kada jamming sa kanta ka Espolarium niya. May isgutan gid ayon si Pepsi Paloma no. Pero in fairness, kaning kanta sab gyud ang one of my favorites sa Eraserheads. Kaso nahimo lang si controversially noon. Siguro kay na-mention man sa lyrics gud sab ang Tito Vic and Joey or tawag na lang nato sila diri Big Three. Nung sinulat niya Joey Jam. Ato ning halong katunro nugod sa gid ni. Ug disclaimer lang, ang mga info nga akong ibutang diri is naarsab tanan sa internet guys. Mga conspiracy theories, mga opinion sab sa mga tawo naghimay sa baning kantaha o uban pa. Ako na lang i-sound diri tanan nga video para murag masamarize ba. Gikan sa pag-release sa ihead sa Espolarium hantod sa katong pagpangayo daw pasaylo sa Big Three sa public ug ang mga istorya gikan sa kampo ni Pepsi about sa issue. At ngayon Tara, istorya ta. limang paligid. Girelease sa iconic nga banda nga E-Heads ang Espolarium atong 1997 gikan sa ilang album nga Sticker Happy. Nga butos og kaayo kauban ng mga kanta nga kaliwete para sa masa uban pa. Sa pikas bahin sab naay Pepsi Paloma nga na-involved sa storyline sa kanta kay ingon pas mga analysis sa mga nagkadaiyang mga vlogs about lagi daw nis pagpanamastamas aning Big Three kay Ma'am Pepsi Paloma. So kinsa dayto si Pepsi Paloma? Heaven can wait, we're only watching the skies, hoping for. Si baby girl Delia Dueña Smith, half Pinay, half American, born on July 17, 1966. Isa ka actress slash dancer nga piti sab kayo atong early 80s. Ug mas dibuto pa gyud iyang career atong naapil na siya sa isa ka grupo nga gitawag nilag soft drink beauties. Kay mga sexy man gyud sab. Kanang ingon-ingon nila sa una ba nga Coca-Cola body ba? Mauna sila. Ug didto na sab gihatag sa iyang screen name nga Pepsi Paloma alongside Coca Nicolas ug Sarcy Emmanuel. Sa lagtod gyud istorya gibuhat jud sab di sila nga grupo para pang adult entertainment or atong 80s mao ning pinakasagrado sa mga angkol nga mas nailan sab ni atong panahon as bomba films or kabalo na kada oy. Ug 14 anyos lang ni si Ma'am Pepsi mao niyang side hustle sab para panapi ba ug ang iyang buto nga mga salida atong nga time is ang Virgin People, Naked Island, Room 69 ug uban pa. Kamo ni balag pangitaan na hapasaya din ko. Ug tungod sa kay in demand magyud sab ning bomba films gyud sa una, salbo kayo ni sila ug makaingon gyud tag successful gyud ang career ni Ma'am Pepsi and the rest of the soft drinks beauty. Lakto na din test issue kay murag nakasabot na mga kasdagan sa life ni Pepsi no. Ay sag scroll diya. Padayon sa tag istorya diri unya na ipang search. So ang original daw nga issue gid ani is wala daw appeal si Tito Soto gyud sa allegations kay ang tinuod daw nga Big Three is si Vic Soto, Joey De Leon ug Ricardo Reyes or mas nailhan nato as Richie De Horsey ang gi-appeal sa kaso ni Pepsi. Kay ang nahitabo di ay didto sa isa ka hotel or gitawag nilag Sulu Hotel is nagkita didto ang soft drinks beauty ug ang Big Three. Remind lang tamo guys ha, ug 14 anyos pa lang si Pepsi ani, ang Big Three naa sa mga 30 plus anyos ug mao sab ni nga time ang pagbuto sa ilang mga career mao mga kwartahan ni gid sila ani ug kwartahan na ka maka-afford ni gid kasi imong mga gusto di ba ug ang nahitabo di na kayo kumuhatag sa detalye pero kabalo ko madrawing na nimo si mong utok oy comment diag taga-asa ka para mabalaan ako taga-asa ng master mo imagine ang ako lang masulti diri sa video nga naay ginunitay naay hadlok nga pangitabo ug naay pinugsanay nga gibuhat ang Big Three kang Pepsi Paloma nga dungan silang tulo Big Three gani. Ug napay kauban si Pepsi guys nga lami sab aw gwapa sab ang babae nga si Guada Guarin nga niagi sab sa mga kamot sa Big Three atong higayuna. Paghuman sa ngilngig yung panghitabo ni duol si Pepsi Paloma sa iyang manager nga si Ray de la Cruz para musumbong ug nangayog mga lakang para makakuha justice against sa Big Three. Ug kanila nga tuig nga panghitabo 1982 to di guys ni buto ang issue. Kurata ng Big Three. Karon ang nasagap na to istorya guys is either si Vic Soto or Tito
Tito Soto is gusto makig-istorya kang Pepsi Paloma og sa iyang kampo para sabutan og di na modako ang isyu og mahuman ang tanan ba. Sugot raman sab si Pepsi Paloma og nagiatubang sa pikas kampo uban ang iyang ginikanan. Pero ang nahitabo dito sa ilang balay is nagpagawas daw og armas si Vic bani or si Tito ug gitiun kang Pepsi ug sabay pagawas dayon sa isa ka papel nga affidavit of desistance nga og mopirma si Pepsi Paloma ani, meaning wala na bisa tong gipang file nila nga kaso murag ana ba. Si Pepsi di gid siya mopirma while sige bako. Diri na dayon ni sudiyang mama ug maoy ni pirma guys in behalf sa yaha tungod sa kahadlok nga basin unsa pay mahitabo sa ila. Kibali ang nahitabo murag parents consent ba. Ana siya didto nga as ginikanan daw ni Pepsi nga wala pa sa saktong edad para magdesisyon sa iyang kaugalingon, siya na lang daw as parent ang mupirma sa affidavit of desistance. Pusang iring. After 3 months sukad atong pinirmahay, nagipagawas guys statement ang Big 3 about sa mga issue lagi kay buto na gigayo. Live pa gyud ni guys ha dito sa People's Journal atong October 13, 1982. Ug didto ana sila nga naa daw sila nabuhat didto nga sayop ug giingnan ng sambayan ng Pilipino nga mag-move on na lang. Ana ang Big 3, we therefore ask you to find it in your heart to pardon us for the wrong which we have done against you. Og May 13, 1985, nakita na lang si Pepsi Paloma nga wala na kinabuhi sa iyang apartment kay iya na dayang giimpas ang iyang kinabuhi. Ug sigon sa mga investigasyon sa mga otoridad, katong kaso gid daw nga pagpanamastama sa Big 3 sa iyang pagkababae ang dako nga faktor tungod sa anxiety, depression ug stress nga dala sa panghitabo. Music's for the sad man. Pero guys, again, sa mga nakutlo sab nako di sa mga blogs, forums ug uban pang mga suwat gikan sa internet ug gitry sab na og pangita sa web ding public apology statement sa Big 3 ug nalipong lang kog wala gyud ko kita guys, as in zero. Nasab ko'y nabasa didto nga di gyud daw naton ang makita ron kay 80s pa maning mga panghitabo ug wala pa internet gyud sa bato kay 1994 na biya ning internet diri sa tuwa. Pero base na sa mga bulletin or sa mga radyo baka guys, suway sab ninyo pangutana inyong papa or mga uncle nga fans sab sa Bomba Films ug basig nakabantay sila aning public apology sa Big 3. Kanta lang tas video kaya nang expolarium nga mag-imagine kang Pepsi Paloma guys or sa Big 3 baka mananap. Ngayon di pa rin alam. Peace out, yo. Wash out na gusto mga nagpa-wash out dito sa niyaging video na to. Kang Norberto Macas Galvadores from General Trias, Cavite. Berot Bing from San Antonio, Bislig City. Dave Flores Makilalang from General Santos City. Sara Onsenses from Magsaysay, Quezon, Bukidnon. Jose Espanto from Lakewood, Zamboanga del Sur. Francis Landongan from Agdao, Cebu. Rex Ordiniza from Zamboanga del Sur. Marie from Sarangani, Glan. Jezreel Timaan from Davao City, Bukana. Jemar Ingires from Gihulnga, Negros Occidental. Og si Ma'am Giselle nga nag-mention sa idol nga kabalo ko nga fan si aning Bomba Films, si Mr. Ronald Sagado. Yehey! Balik na mong t-shirt ba?